Kristong matutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imo pulong. Dininitigong imo kaming gitawag, ano lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ano lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Aron tamaandam sa pagsulutong santos nga misa, maghilulusol kita sa atong mga sala, mga tagpasaylo sa atong Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluyon unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, iusaha kami sa nahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Dinhi kalibutan nga nakausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyugariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa mga taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuhui bisag ipasikad pa kini sa tanga ug sa wali o sa sulat nga kamo gikan kanamo. Ayaw kamo paglimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios o dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo, pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, ang pingi ang mga kamutuuran nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali ug sa sulat. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug magtugan kaninyo ang pagbuhat sa pagsulti nga maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on, aron dili gayod matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod, uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan, ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat, ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan, ug ang tanan nga anaa kanila. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at ubangan sa Ginoo, kay nag-abot siya. Nag-aabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa kalungsuran, uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo, Inutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. imiyaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakanon-ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikanapulong bahin, bisan gani sa mga halamas, sama sa herbaboy na, sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mga importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hostisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon. Angay unta nga mawahato ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giya nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong imnanan, apan lamyo ninyo ang kamilyo. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakanon-ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa og malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. San Pablo sa unang pagbasa karon siyang sulat ngadto taga Tesalonica, nagpahinumdom sa katawhan nga sila magkinabuhi nga matarong di sa grasya ug panalangin sa Dios. Magtamod kanunay sa iyang pagtulunan ug magpuyo diha sa kamatuoran ug likayan kadtong mga buhat nga makaguba sa pagtuo, makaguba silang pagsalig sa Dios. Dili magpadala sa mga balita nga dili maayo, mga kalisdanan, mga panghitabo nga usahay magdala sa tao ngadto sa kahadlok, kahingawa o kabalaka. Maman gani nga si Jesus sa Ebanghelyo nagdasig sa katawhan nga dili magpakaron ingnon
kanunay nga magpuyo diya sa grasya o panalangin sa Dios. Kay lagi usahay ang mga butang ning kalibutan magdala kanato ngadto sa pagpuyo sa kinabuhi nga halayo sa pagtulunan sa Dios, halayo sa iyang grasya, magkinabuhi nga wala mahasubay diya siyang mga pagtulunan. Nga tungod ining mga butanga usahay kita matawag nga ingon nagtamod sa pagtulunan sa Dios apan wala di ay. Mao nay giingon nga tigpakaron ingnon. Mo sa mga isuon atong paningkamutan lamang nga kita sa kanunay maningkamot pagpuyo diya sa kamatuoran magsubay sa pagtulunan sa Dios o niya ato hibaluan kabisan kita ingon nagtuman ini apan ang Dios mas nahibaw mo sinasulod sa atong kasing-kasing. Sigsaon na ito papakita sa uban kakita maayo apan ang Dios mas nasayod. Tingali kita makalingla sa mata sa tao apan di ta kalingla sa mata sa Dios. Busa ang mohatag kanatong hukom mo man ang Dios nga makagahom sa tanan, dili man ang tao. Busa mas importante ang pagtuman siyang kabubuton aron sa katapusan kita mahitipon kaniya dito sa gingharian sa langit. Palihog manindog. Sa atong panagtigom isip katawhan sa Dios, ipadangat nato ang atong mga panginahanglan at tubangan sa amahan, masaligon nga iyang itanyag ang atong mga gihangyo, umingon kita, amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Amahan, panalangini ang among mga pagampo. Nga ang simbahan, makamatngon sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, palangini ang mga pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo ug sa pagpanuman sa mga programa alang sa mga kabus ug sa mga anaa sa kawadon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo, magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos, makakaplag og suporta ug pasalig gikan sa ilang kabanayan ug kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palangini ang mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palangini ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin gikan ni ining kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng tunhay, kauban sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palangini ang among mga pag-ampo. Langitong amahan, liguna ang among pagtuo sa ingon, mutubo kami diha sa imong gugma, ug sa kanunay moalagad kanimo uban ang kamanggihatagon matinud-anong kasing-kasing kinamong ipangayo lagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawa tao Ginoo, kining among mga gasang iman sa mong gugma, sa gupa og santusa. Kining panog, kining ginom, ginamasak kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit kong Ama.
Mga igsoon, magampo kita aron kini ngatong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Tawaton das kinis kibisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa dayo bagamay siyang ngalan, alang sa ng kabuslanan, sa dibugyan santos nga simbahan. O Ginoo nga maluloyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kaniyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ng risk. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuling anha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mo mga tinubos magdahig kanimo. Ngang imong mga santos magpasinungog kanimo sa hiniosang kasing-kasing. Og busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Sa kahitasan, Daigon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santo Irikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, pikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay, ilabi na gato silang among giampo karon. Malaumon nga banhaw silang tanan nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila may ikaw nga daygon, ug gamay ikaw himayaon, pinahagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, wan kaniya, diha kaniya, gihatang na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayosa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan otong gamito na mga pulong, magitudlo ka nato ni Kristo atong manunobos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, ang daygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingalan, matuman ang imong pabot, dinisayo tamayon sa langit, ang kalanunan mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa mong mga sala, maingon ang gabasalo kami sa mga nakasalatan mo, ug dili mo kami tugyan sa panay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, ang gahugang himaya, hangto sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo o simong kabubuton, hatagi kami simong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Asa kanino? At ipakitang timaan sa atong panaginig sunay. Cordero sa Diyos, nga nagawagta sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao si Jesus, ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ko angay Dawat malawat kami, kanimo, malamang. malamang ug gumaya ko.
sa Dios alang kanimo. Kinabuhi giola aron ta maluwas. Lapasan karautan sa tao gipapas. Pasaylo gugma gihatag sa Dios. Doon kaniya kay mamati siya ug salik sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dili kanamo ug makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagakang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Rasab kini O manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong dalawang kalinaw ang gugma ni Kristo. Namas Deus. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong digon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, at pagsimbahon